seperti kamu. Kalayo naman din eh. Init kayo. Aning anak na alaagan. Hindi na magpanggilakaw ng mga bata. Uli naman ng mukao. Di gini ka. Di balo mo tabang aning ilang amahan ng pamay. Di pataka kita. Kasi di paglakaw. Wala'y makaon taan eh. Uli ra mo mga bataan mo ron. Unalan mo nga kung sugkod ron. Oh no! Kita pa'y maga limpyo aning balay. Kasi pang limpyo kay na bisita, maulaw ta. Ano eh? Masa uling kalayuan eh. Mulai naman ta ni limpyo. Sakot na gini. Ani mo kay itin eh manok ng buwangan. Oh no! Wag katabang ni mga bata. Sige naman tag daob ani sakbot. Ha. Siya roki na maduktan. Asa po kato ako ang sihig, aneh. Klaro ni. Grabe ni. Ano. Di sud yan yung panihig. Mawad ang tagahaya. Igo po mo kang sagot. Buwangan eh. Pamadagan yung bangko. Ako, nasunog niya akong bangko. Utkaw ra ba na eh? Apa? Kisa man eh, ikaw ni, boy. Ah, Asa naman po kaglaag, boy? dula ko basketball pa. Pastilan, boy. Kanihara ko haning ng limpyo, boy. Ako, boy. Hane, sige ra kong trabaho, boy. Tabang pamugo sa trabaho ang balay, boy. Ako wa na gani ko'y kahayag di akong panglantaw. Ang salop na, kani ako ang dalan nga gipadulungan. Pinapaitan kayo, ngit-ngit kayo, boy. Asa man imong manghud amang? Dula mo pa ito. Ilman to. ML? Mobile Legend, ha? Nagkikasigawan ng mga batanon ron nga, dili masugo ang mga pinikanan. Huwag sige na ba naman putog TikTok tong imuhang igsoong amang. Basta lang sige naman mong
Laka wala ko'y kwarta. Asa mo ko kwarta in tao nang sa po'y ako ang mahimo na to anay nang karapo ko aning balay. Wa nagi ko'y kwarta boy. Last na tong gihatag na ako. Di mo ganiha nga kuwan. Nga. Balit to ni mo sigarilyo. Kamo gasigi mo og kuwan. Sunod gani boy. Dili ka magasigi. Long. Ko. Timbang og kuwan kay igna imong manghod nga asa ron, ibalag mo igna kapoli akay balong agon. Dili dya ko makakita boy mo lungag boy. Magakilis nang kuwan. Istoryahe boy ha? Boy? Istoryahe. O asa man ka? Asa man ka dapit? Asa man ka boy? Istoryahe ng imong manghod nga pa taba nga anang bulaton sa balay. Pamaylo naman dito ni auntie mo dito. Ug magkuan ka. Bulan ako iuli ng bula na to. Bulan ako. Nare. Mawala na unya ng bula. Nanay hangin ha. Naa. Nahilis na dagoy ng imong bula. Asa na akong bula? Bago na akong pinayta. Adlaw bulak. Baga kung tuloy na yung upuan. Mura mag-ublong yung bula boy. Bula na eh. Ngigo kayo sa una ni boy. Kuan. Ang pagdula dito, bali ayo pagdugay boy. Kuan. Sama ka? Asa ko? Ipaliog sukod boy, asat ko sukod boy. Salamat boy, salamat. Iinan ko yung mahod ni mong amang ha. Makutong kon ron, Oh. motoy pulong agon ron. Kay kuan. Yo. Wah, ano ni? Di kuan ko. Surap ni kuan. Pinabuhian eh. Kuan boy. Na. Sige boy, sige boy. Ayo pagdugay boy. Oh. Kay kuan ani. Ikaw ni, di samang ka. Mang! Ha? Ka. Sus mo. Ganihar akong nang limpyo, ani. Mga kaparihan na ginaman mo ng imong magulang. Imong magulang, hinglakaw na pod. Ato kadulag basketball. Nya ikaw. Ingon imong magulang, ga email kuno ka to. Unsa man eh, unsa man eh? Doon sa ka. Aga. TikTok na po ka na yung kalaki. Pasti na. Tabang mo kung sa'y talarbahoon aning balay. Kay lisod ka ayo. Ako galisod gani ko aning ako ang panguan. Kay pastilan. Di galantaw ko naman ka. Unsa may imuhang one round? Nay, ari man ka? Gigutom ka. Gigutom ka. Muna na. Gutom na mo ang inyuhang kuhan. Lakaw nga wala hinungtan. Karon mo ulit na mo ron sa may kanon ni mo hato ng wa man tayo niluhang. Oh no! Kurot na mo to ato ang ikaon ganihang paniod to. Aron makakaon ka, magalungag ka dito, magalungag. Ako gani, gutom niya ako kagay. Ibot ko anang mga sagbot. Kasilhig ko, gani ko kahibaloog. Sagbot ba na? Nakuan ko ng silhig. Huwag naigo ba ng sagbot? Basta kaya ako ng limpyo. Dam-dam-dam-dam naman po ko huwag makahilam kong kuan. Amo nang akong idon. Nga karon, saan man na ito ron? Mang! Dala ko, mang. Oo, kayo, mang. Namala na niya akong tutunan, mang. Nami kayo ng tubig, gutom ko, mang. Minom na naman tubig ba? Palihog ko kuan ba? Dala dito man sa ato ha? Hinahinay ramang, hinahinay ramang. Hinahinay ra. Kaya magkuhan ka, mapandol ka mang. Hinahinay ra. Usaman ma, usaman ma, usaman. Hani na ko magpaabot ni mo mang.
Dali pud mang. Asan tubig mang? Balik ka mang, bukag maga ko anana. Tubig ni mang? Lungag ka mang kay di pala ni hapon na dagway mang. Usang rasa maron mang? Usang rasa maron? Ha? Alas tres? Alas tres ron mang? Maglungag ka mang. Kaya aron mga kapanya punta. Hari na ko sugkod, bawala na unya. Oh. Kura sa kay mo inom sa ko. Kaya mga. Asa man ka? Sige ba? Pagkuhan rito lungag ka, ako rin mo, saka.